Tapulan nga. Di ko na kayo kampo pangayo. Kung mo sa sikpit nga gangaan. Kay lapad ang putan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno. Oh nama. Kano la kayo? Subay. Lapad ang dalan sa impierno. Kung ginahan kayo ng impierno, may kapalapadan. Ato nyo ka ng langit hindi ka kina. Ah, kay mo mabiling dayon. Oy, ato sa impierno na lang. Kanang gitawag ba sa sikpit ang dalan paingon sa langit? Kay daghan tag natay alagaran ang Diyos. Kasi gila Tuman kampo, tas di mo pamaagi. nagbaho. Di mo nagbaho. Kaya pangayo Pangayo. pakiro. Ato masyawanon. Kay Dako ng dalan ang aputin tapulanan ninyo dito. Yawan. Pangayo, Puto nga. Lapad ang putan pa yung impyerno. Dagang nagsubay. Ano, Ang sino kuyaw sino nga man nimo? apis do dire. Ato gamista kundaan, oy, tungdong. Lupi mo. Ang buhat Kapitulo 3, versikulo 19. Oh? Busa pag hinulsol kamo ug balik sa Dios aron papaso niya ang iyong masala, kay di mo balik sa Dios, di mo maghinulsol, di papaso niyang sala, padung mo sa impyerno, kay niingon man didto ang bayad sa kasulatan, padung mo sa impyerno. Muna nga pag hinulsol, balik sa Dios aron papaso ang sala. Pero, ano, Muna'y buhat ko nun ninyo. Ngutana namin nimo. Ah. Ngutana. Dakong daan sa impierno. Dako. Nindot kay agian. Paminaw lang. Nindot kay agian. Ano ako makas maglisod-lisod sa langit, gahigpit kay daan. Nindot lagi agian nga mamatay man didto. Hindi ka mo di mo matay, patay mo Hindi yan mo. mamatay. Hindi mo matay, kay bilib ko ano nito. Oh, di kayo maginulsol. Sige, Karon, titinuan mo, karon, brother. tungod kay, Brother, wa man maginulsol. Sa titinuan. Samahan. Samahan, ikaw na, no? Ah, okay. Kaya ka rin, kaya Diyos. Ah, kaya, magdaog Ako naman eh, gibugno niya akong building. Ana. Oh. Pero inulsol na. Inulsol na. Dire kayo maginulsol. Ikaw, Karon, supakon gid ang balaod sa Sige, Dios. may maginulsol. Oh, balon. Kaya nga naman, sulti talaga. Ayaw usa. Kadugay ng imuha. Pamina ka, pamina. Ang imuha na sa, sige na katabi. Wa pa man nauman. Ah, kaya. Ang amo. Kaya, kaya, Oh, nagsulta na. Oh, kinulsulig di sa di kayo maginulsol. Padayon gid pagpagkasala. Muna nga, pagbiya na nga nakasala na, nagisupak gid ang balaod sa Dios kay ipatuman man ni balaod sa Dios, Mateo 3:15 nga tudloy sila pagtuman sa tanang sugo. Ora mananaang ingon man si Jesus nga atong tumanon ang tanang sugo sa Dios. Karon kay di pa gyud mo tuman kay sa pagkiro lagi. Una nga ang 1 Juan 3:4 ingon ko ang nakasala naglapas balaod sa Dios, kay ang pagpakasala may paglapas balaod. Ya karon naglapas mo balaod sa sala, kamatayon man, Roma 5:23, munang namatay tungod sa Kami na sa mga Oh, punta na. Roma 6:23, ang bayad sa sala, Kamatayon. sa tupa, o mamatay ka, nakabayad ka. Iwa magko. Dili ba ikaw ba? Wa man di man Mamatay ka, ako. nakabayad na ba ka? Kamo na nga di mamatay. Na, Ang mamatay. baliw ba ni? Mamatay uroy ka, nakabayad ka. Sa tupa, o di ka mamatay, wa yung kabayad. Ha? Ikay kasulti ala. Iya ba nagibasa? Kami na misulti ba? Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. Hindi ka matay sa tao, impas na ng utang. Bayad. Nga ikaw, wap ang kamatay, wap ang kakabayad. Wa man bisa. Sige ka Rodi. Oh, May mo siya. Wa Wa mo doon siya. Roma 5 doon siya. Ang tanang tao, pulos ko na sa tao. Ay, ka. Ngak! Ngak! Ah, pangutana. Largo tumatay Rodi. Oh, last pangutana. Pangutana, pangutana. Tanan namin dito. Ah. Kamo, nituman yun mo sa Diyos, sugo sa Diyos. Nagmandok ko nga tuman. Hindi mo tuman. Si mo Diyos. Ay kuwa na kaya ang nga tao. Si mo Diyos nga. Karoon na niyo sa niyo, ang tao niyo, ang Diyos niyo. Hindi man, hindi mo sa tao. Oh. Diyos mo siya. Nagtulo ko sa tao, sundon yun. Dili ikaw ba tao ka o Diyos? Diyos. Diyos na. Ay may mong birth certificate na Diyos. Kailangan ko. Dili mo, magnanay mo ID, di mo lagi ka Diyos. Sama, sama. Bago ni diyan nabay tao. Sama na ini. Para may tao dia. Joseph Suday. Tao. Hindi ni tao. May tao. Undang na tayo. Mayapak na kami. May magkayapak. Kaya Diyos, nagawas nun ko diri sa Pilipinas. Oh, Ay, Diyos man siya. kaya ang palisi sa langit, Dito sa ulan ni Diyos man siya. Kayo, kayo, kayo. Kanlan ka kadinis kalibutan, sama ko mo, sawa pa ka din eh. Si sa may gingalag eh. Wala. Oh, Sa ang abot nimo, naay palisi ang kalibutan, naa say palisi sa langit. Ang hanap mo sa langit, Diyos, spiritual name na nako. Pag-abot kalibutan, kaya sa kalibutan. Kita may address mo sa langit ka. Address langit. Address, address. Langit, tulo sa Diyos na. Muna nga. Dili ang address. Address. Tulo sa Diyos, kaya muna nga. Mahimong kaliguran lang may mo itudlo. Siya na huwag yung lugar dito. Sa Diyos. Langit mo Ang na. lagi ana, langit, tulo sa Diyos na. Langit, taga-mansion. Asa kung address? Asa man? House number. Kana lagi tulo sa Diyos. Ingon man ka sa langit, nagkakang mansyon dito. Kung kami langit naman, Baby, ang- mansion man na. Ang house number lang nimo be. Kami na, buwan na sa Ah, man mansyon gud. Wa dili kibaw sa kung sa langit, basahan na tulo. Dili ini sa langit ang Mansion. Wala der.